tong hari. Maigsuon, sa milabayng mga adlaw, gisaulog na to ang pangilin sa mga tanan mga santos, ingon usab ang paghandom sa mga nangamatay na. Ug kining maong balansayon nato mga Katoliko maigsuon, nagpunting ka nato, nagpunting sa itong pagtulunan, mahitungod sa kahiusahan sa mga santos. Nga kita nga buhi pa o naglawig pa nining kalibutana, the church militant nagampo alang sa mga kaigsuunan nga mipahulay na ilabi na kadtong anaa pa sa purgatorio or the church suffering. Nga pinaagi sa mga pag-ampo, sila usab makabaton o mandawat na ang kinabuhi nga hingpit, ang saad nga gisaad ni Kristo nga to sa mga tinun-an nga mao ang kabanhawan aron mahitipon na sila sa pundok sa mga santos dito sa ganghaan sa langit nga mao ang simbahan nga nagmadaugon or the church triumphant. Maigsuon, nining Domingguha sa itong ebanghelyo karon, ang mga Sudiseo, mga pundok sa katawhan nga usa ka relihiyoso nga sekta nga diin wala mutuo mahitungod sa kabanhawan, para kanila nga ang mga patay dili mabanhaw. Sila naglangkob sa mga pinili o mga elite class nga atong panahon na, apan wala sila mituo sa pagtulunan mahitungod sa kabanhawan. Para kanila nga ang tao mamatay lamang o wala na'y kapaingnan pa. Apan ang atong Ginoong Hesukristo maigsuon bisan pa man gipangutana siya ug buot mobutik ang mga Saduseo ngadto kaniya, mihatag o mipatin-aw mahitungod sa kinabuhi nga atong pagadawaton human niining yutan-on nga kinabuhi. Ang kinabuhi sa tao sa kalibutan maigsuon lumalabay lamang. Kita nahimugso dinhi sa kalibutan apan maabot ang panahon nga kuhaon kita sa Dios, maabot ang takna kanus-a kita mamatay. Apan ang atong Kristohanon nga pagtuo maigsunag kanayon, ang kinabuhi sa tao mamatay apan dili kini matapos. Ang atong kinabuhi sa kalibutan mulatas ni anang ganghaan sa kamatayon ug mopaingon ni anang dalan paingon sa kinabuhi nga hingpit. Dili ang kamatayon maiutlanan sa kalibutan, dili ang kamatayon maiutlanan sa tao, tungod kay kitang tanan isip mga anak sa Dios, kita iya man sa Dios, busa paingon usab kita ngadto sa Dios. Ug mao kini ang gisaad sa tong Ginoong Hesukristo ngadto sa matinun-an mga igsuon, nga mag-andam siya og luna o dapit alang kanato, tungod buot niya nga mahiusa kita sa atong magbubuhat, mahiusa kita sa atong amahan didto sa langit, didto sa paraiso nga wala nay problema, nga maisit na lamang kitang mga managsuon diha ni Kristo, kaya tua dito ang atong amahan. Nadiin masinati nato ang kapuno sa kalipay, kapuno sa pagigugmaay, kapuno sa espiritu, kapuno sa kalinaw. Ug wala nay problema o mga dautan pang mahitabo nganhi kanato. Ug mao kanatong gilauman mga igsuon. As Catholic believers, as destined towards heaven, are also aiming nga mahiabot ang takna, mahilakip kita sa pundok sa mga santos. Mahilakip kita sa pundok nga diin gibanhaw ni Kristo. Kaya kita mga bininyagan man, mamatay kita uban ni Kristo ug maangkon usab nato ang kabanhawan. Apan ang pangutana maigsuon, to achieve such longing, to be one with God, entails also a challenge. Naglangkob usab kini sa dakong hagit nga ni kanhato, busa ang ayan natong pangutanon, ang atong kaugalingon, unsa may angayan natong buhaton aron makabaton sa kinabuhi nga tunhay. Dinhi pata sa kalibutan, what are the things that we need to do in order to achieve an eternal life?
Dili lamang kutob sa atong kinabuhi sa pagampo, dili lamang kutob sa atong pagtuo nga atong gituhuan, kundili mapakita gayud kini diha sa atong mga buhat. Sumala pa ni Santiago, maigsuon, diha sa basahon ni Santiago nagkanayon, ang pagtuo nga walay buhat kawang lamang. Faith without action is dead. Kawang laman ang atong gituhoan maigsoon kung dili kini mapadayag diha sa atong mga buhat. Our works, our actions here on earth have merits there in heaven. Kung kita naghimo sa kayuhan, kung kita mihimo pinasikad sa kabuton sa Dios, nan ato gayud masakmit, ato gayud makabot ang saad, makabot gayud nato ang kinabuhi nga hingpit. Sa atong pagpadayon ining santos nga misa maigsuon, pangayoon ta ang grasya sa kapuno sa Espiritu Santo nga sa kanunay magmadasigon kita sa pagbuhat ug maayo. Malisod man, dako man ang hagit, apan uban sa grasya sa Dios, mabuhat kini kanato tungod sa atong gilaraw nga mao ang kinabuhi nga hingpit, nga mao ang kabanhawan. Hinaot paunta. Amen. Palihog manindog ato karong bag-uhon ang atong Kristohanon nga pagtuo diha sa atong pag-ingon. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo ing anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa maminatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuos sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Gikan dito mobalik sa arong paghukom sa mabuhi ug sa maminatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa